Lucio, wala gyud ni klaro si Maria si Dudong Pawiks kasabot ba? Ganina ra tag pinaabot nila, hangtod karon wala pa gyud sila naabot. Gilaay na kog pinaabot. Relax lang, Biti. Naunsa man ka, mura man kagwa na anad-ana nila. Sa sunod gani, ikaw na pud ang maglangay-langay para sila na pud ang magbagulbol. Tama jud ka, Lucio. Mano ikaw ti Biti ayan ang pagbagulbol, kita bitong tulo nagulap dire. Idumay-damay pagid kanyo kabalong dagag lamok dire. Mo na, Biti, istoryahan na nung kantisoy. Ang maayo ani para dili tala ayon magsigpaabot sila ang duha. Mag-istorya na lang tag kinaraan. Sa man pod? Uy, na si Maria. Maria. Ay, sad nimo oy. Ganina ra mo dire Ganiha mo lang. Oy, nya asa naman si Dudong Pawiks nga mao man toy nagpangulo nga mag-abutan niyo dire Lingkod sa ti Maria. Sabi man namong nagkuyog mo Maria. Nagkuyog si mong mata kabalo ka nga dili misilingan kalayo ato lang balay. Lingkod sa diri Maria oh. Ito ni si Biti ba? Pabuto na lang nato si Dudong Pawiks kay nahinay ka naman nato ni. Maulagi ba? Kung nahibalan pa nako nga dugay kay si Dudong Pawiks, nay pa nagtiwas na lang kog laba. Kita mo ni akong attire oh, nakabutas pa. Di ba nagiskot kag istoryang patigulang ganina ko Lucio. Ang mas maayo ani, magstorya sa taninyo samtang gapahulat kay Dudong Pawiks para di tanyo layon ba. Payo kay gipahinumduman ko nimo Tisoy. Nakalimot na bayaon ta ko pag abot ni Maria. Ayo paglimot-limot diha Lucio, pasanginlan pag yun tao, membro na gid ka sa mga tigulang pod ba. Sige na Lucio, sugdi na. Kani akong istorya, patas anay og edad ni sa mga lula. Di ba naamoy mga lula? Oo na ang akong lula 69 years old na. Iguang na kaayo. Unya, kusog pa kaayo mananggi. Birthday pa yun niya ugma, dito tanyo mga una. Mao na akong lula. Pero Tisoy, salamat sa pag-imbita daan ha. Goods kayo kay dito may mga unog ba. Pero ang lula ni mo Tisoy, pati pa man din ng bataa. Ang ako jung lula kay tiguang na kayo. 89 na. Pero kabalo mo kung unsa pa iyang makaya. Unsa man Maria? Basi nag-wheelchair, aguro na yung lula. Nag-wheelchair sa imuhang mata. Kapita mo anang bukira? Dali, Maria. Oo ka na. Naroon di akong lula. Nangguna. Binuang man na yung Maria. Tinuod ka Maria na ada imong lula? Bata pag ina imong lula Maria. Anong nakaingon man kag bata bite? Ang mas maayo pa nimong gibuhat Maria no, ug niapas kasi imong lula og gitabangan nimong pangguna, malipay pa siya. Pero sa pagkatinuod lang Maria no, bata pa jud kay imong lula. Kabalo ba mo pila edad sa kong lula? 96 na. Sigurado ati Biti, imong lula nag-wheelchair na. Kasi nag-wheelchair Tisoy, wala ba mo kabalo nga bago lang nidaog akong lula sa Olympic katong niaging semana? Milo ang nag-sponsor. Ha? Milo? Unsa man day gidaugan niya bite? Basig, lumbaan na yung wheelchair. Paghilom niya Tisoy, wheelchair sa imong mata, swimming ang nadaogan sa akong lula. Pagkahuman, gi-interview din siya. Ya, giunsa man pod pag-interview bite? Ana pang reporter sa akong lula oh. Nay, unsa man ang imong maistorya sa Milo nga maumay nag-sponsor aning dulaa, unya ikaw may nakadaog. Nya, unsa may tubag si mong lula bite? Ang giingon sa akong lola, daghang salamat sa Ovaltine. Ano nangatawa man mo? Alangan dili mi mga tawa bite nga giango-ango naman na imong lula. Maylo ang nag-sponsor niya. Ovaltine ang iyang gipasalamatan. May gana ti Biti, dili ni Skap ang gipasalamatan. Wala man na inyong mga lula sa kong lula oy. Ang imong lula Tisoy 69. Ang imong lula Maria 89. Oh. Ang imo pong lula Biti 96. Bata pa man kay na. Akong lula jud nag-edad na og 121. Huh? Naa pa ron sa balay. Nagsigi na laghigda sa iyang higdaanan. Ano ba? Nya. Nagsigig anwara-wara sa iyang kamot. Nagwara-wara? Hala, tumamaya sa umama. Kana nang tigulang nga masigig wara-wara sa kamot. Wak-wak daw na. Agay! Unsa ti Maria? Ako daw na sulti sa akong lula sa ulang. Nya, kisa man ni dapat ang tulusyon. Ay ako na lang gidawat. Oy, pag human akong dawat, nipahuway na akong lula. Sa ato pa di ay? Wak-wak day ka? Ano sa mga bata nga? Nanagan maninuon.